Miarangkada na karong adlaw ang Brigada Eskwela, ang naandang pag-andam sa mga eskwelahan para sa umaabot nga school opening usa ka semana gikan karon. Kini ang hiniusang gitutukan si GMA Regional TV Correspondents. Ani ang report. Hapsay ra ang unang adlaw sa Brigada Eskwela sa Dakbayan Sugbo din usa ni ang eskwelahan sa Barangay Mambaling. Gipahigayon ang hamubong programa sa Mambaling Elementary School samtang tapad niini ang Mambaling National High School diin nagdungan ang brigada ug ang enrollment sa mga tinun-an. Tungod kay brigada man, mitungha ang mga ginikanan nga nang limpyo sa palibot sa eskwelahan ug sa sulod sa mga classrooms. Nanilhig ug nang lampaso sila. Apan usas problema sa tunghaan ang pagtunga sa mga ginikanan nga walay dala nga gamit panglimpyo hinungdan nga nalangan sila kay kinahanglan man mupalit o manghulam pa sila. Nangawag ko sa ato ang mga ginikanan para sa ato ang mga bata diri sa Mambaling National High School. Madala sila og mga pintal, mga silhig, dustpan, mga garbage bag nga kinahanglanon nato para sa ato ang pagpanglimpyo. Before sila mo enroll, amo silang paraygan nga pwede ba makahatag sila og something like materials for the brigada. Ako lang Japon brigada oh. Pila man ni kaadlaw ni brigada? Hantod mahuman ni sir. Samtang mga tinun-an nga walay mga ginikanan nga makabrigada, sila na lang ang nitabang sa pagpanglimpyo.